Mga igsoon ato ang nadunggan ang kasinatian ni Jesus sa iyang kaugalingong katagilungson. Ang unang reaksyon sa mga tao sa Nazareth sa pagalagad ni Jesus, positibo ug anaa ang kahibulong sa kaalam nga iyahang gihuptan. Mga maayo ang ilang gisulti ngadto kaniya, pero dali kayo sila nausab, nakigbatok sila ngadto kaniya. Si Jesus bibarog sa tubangan nila human siyang pagbasa sa linukot nga basahon gikan ni propeta Isaías. Siya miingon, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlaw ingon sa iyong nadungog nga gibasa. Ang Mesiyas nga nagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabus, pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa binihag, pagpahiuli sa pananaw sa mga butang. Pero nabutaan ang katawhan sa Nazareth. Wala sila mudawat kang Hesus, nagpasulabi ang ilang garbo. Wala nila makuha ang mensahe ni Hesus kay nakapokus sila sa nagdala sa mensahe. Tungod sa ilang kakulang sa pagtuo, nilakaw si Hesus ngadto sa laing dapit. Magigsuon ang pulong sa Ginoo kasagaran, maghagit kanato ug magdisturbo kanato. Ang atong garbo matandog. Kini nga klasiha sa reaksyon, mag-alerto kanato sa atong pagkamakasala ug lawom kaayo ang atong panginahanglan sa pulong. Ang pulong ni Santiago sa ikaduhang pagbasa kagahapon magtabang kanato. Dawata nga mapaubsanon ang mga pulong nga iyang gitisok diha sa inyong kasing-kasing kay kini makaluwas kaninyo. Mangutana kita karon sa ato kaugalingon. Ako abang kinasing-kasing nga gidawat ang pulong sa Ginoo sa akong kinabuhi. Ang akong mga liminasyon isip tao nagdasig ba kanako sa pagsalig sa Ginoo? May nagpalihog para sa katalingbanong pagamo.